Pagdako ni mo yan, di ka mo sundog di Papa ha. Nga ulawon, dapat kuan ka ng tokatib. Asa man yung behanan eh? Pa, isagol ko ning kamunggay. Oh, isagol ng kamunggay. Kay pangpahaba ng buhay. Pa, nangulang ang baboy ba? Kasi plano ni. Uy, bakante ka? Uy, bakante. Ano day? Sibot pasabot ni mo. Ihatod na dito ilaalal, pahabali na dito ilaalal. Di na ka daw kaalala. Uy! Ayo! Ayo, may buntag! Uy, may buntag. Pre, nako yung mga kuwan sa inyo haba nga. Kanang pagbati nako nga, kanang kinasing-kasing yun ba? Kanang, kasi na mo yung mga problema nga mga ginagmay. Silingan raman kay tadol, kay katulura nga balay ng ako ah. Duula lang ko ninyo, ayaw kay mo kaulaw sa kuha kay maing tao be, tano, nya. Usa pa ako matinabangon kay ko sa inyo ha. Kanang namon mga problema, pananglitan, di man kita kabalo sa tong lawas nga natay mga pamation bisag mga ginagmay ba. Duula lang ko ninyo, pananglitan na mo yung mga kanang kaliwat ninyo, uron sa ba nga, mga hospital, mga bill. Nara ko perminti mo, andam kay kumutabang sa inyo, labi na kanang mga reunion or mga kasal, pamalay, mga sakyanan, aw. Ay kabalaka, automatic na kuha na. Pahirmon ta mo. Basta og namoy mga panginahanglan nun, ay yun mo kaulaw duol sa kuha. Siguro ni plano ay. Ninduta ba anak nga balita mare? Ari kay mga sakyanan diha, sakto yun kay murag ang akong kuan ba? Amiga, basig pwede ta makaduol sa imo ha. Napod sila yung mga problema ron, nagkinahanglan og mga sakyanan kay iyang anak, pamalay man gud karong pizza 4 nya, layo ba? Kulang ang kuan. Kabayo ra gyud ilang mga masakyan po dito. Ay ni gyud na makatabang na imong sakyanan. Murag mudagan man tingali ning bayanan eh. Kana may sakto. Pamalay di ay pizza 4. Sige, ang unit kuha lang sa balay. Ya tama-tama po di ay. Pamalay lang di ay na. Pasin di ay kuan ko makaandam tag mga bisag soft drinks lang gud ang kuha. Ingna lang ko pre pagka pizza 4 ingna ko ha basin makahatag pud ay kog mga ginagmay mga tabang-tabang sa inyo ha. Murag nindot na lagi kay tag timplada ron mare. Murag espeso kay ba nga tamis na kaayo. Aw. Ani man gud na pre. Dili kay ang mga baligya lang ang magpapili. Usapog ko nga magpapili sa inyo ha. Daan ko palagi. Pero takilig ko ng bayhana kay pag o kalimutan ng bayhana nga gilambahan kog siraan silang balay. Mo ba mare? Magpapili ka isip usa ka kandidato ning atong barangay? Pre, sakto kay ka. Dili lang sulagma nga na ako diri sa inyong atubangan. Kay ako, nagpapili ko ba? Isip usa ka kuan diri sa inyong barangay. Unang, di ko maulaw, magpabaga gyud naong karon nga muduol ko sa inyong pamilya kay daghan-daghan pud baya mo no. Tabangi ko ninyo, suportahi ko ninyo ba kay silingan ra gud ta. Kay nay mga panginahanglanon ninyo sunod. Aw, naaraman ko nga aduol ninyo. So mao na pre, naghangyo ko sa inyo ha. Nga unta, ayaw ko ninyo kalimti no. Silingan ra beta. Kinasing-kasing na ako ang hangyo sa inyo ha. Suportahi lang ko. Kakana nga imong gipang sulti mare. Wa jud kay mahayan sa akong pamilya. Kay kami street imuha ta nang maangkon ang agi sa among ballpen. Mapintelpin man na o lapis unsa man na nga shading sa imuha jud mi og dili mi mo balingbing. Kana ra. Kani, mamarayag taan ni basig muhatag. Unya pre, napaabot naman ako sa inyo ang akong mga panginahanglanon. Sumaura to no. Ayaw ko rin yung kalimte. Naghangyo ko nga kinasing-kasing. Kuha man ako tanan yung suporta kay okay magkata. Nya, mora to. Dagang salamat ha. Ug mga naay mga panginahanglanon at tuwa lang ko sa balay kay andam ko nga mo tabang sa inyo. Kanara pre ha. Amping mo. Sige mare, may problema na. Pa, ako bayro ng eskwelahan ba? Sa Kalibo. Ay, mare. Ali sagod. Patay. Mapangayuan man tingali ko ani ron. Aw. Unsa to pre? Nang mohang yunta mi ba kay anak nako graduating mo paso ron kuan niya. Napa mi balance isa ka libo. Basig pwede ta maka paksi gamay anang nasa imong bulsa. Daan palagi ko. Sa Kalibo pa yun. Pa, murag naa. Sulbad yun ron. Aw, sakto kayo pre.
Bago ra ba ko nag-ingon sa inyo ha, kung unsay mga panginahanglanon ninyo naara ko mo doon? Aw, naroy. Tumati kayo na. Ay, salamat. Solbad yung karon. Salamat kayo, pre. Mare. Way problema, basta ako gani, automatic na kinasing-kasing na ko nang atabang pre. Salamat kayo, Mare. Pre, nya pre. Ulan na ba? Matos ako no kay mato pa po ko sa Purok Trace kay magpakuan po ko nila, magpapili po ko sila ba mo. Hatod po ko sa kong mga kuan sila mga kanang magkinahanglan sila sa mga tabang nako. Nya pre, matos ako. Kay ulan na oh. Sige, Mare. May problema na. Pa, pwede pa ko di ba? Kay ligid ako motor. Ha? Pwede pa di ba? Pwede ligid ako motor ba? Way, ligid yung motor. Ay, Mare. Kadali lang sagod. Unsa naman ko mo? Unsa man na pre? Basin makatabang na po ko ana. Ay, namaraig si Jimmy. Makabutar naman po ni siya. Kay mag-19 naman. Kanang kuan ba, ang ligid manggod niya, mahadlok ko usahay Mare. Uy, kay magsig motor-motor, kabuthunon na ba niya, kambyuhanan. Basig pwede ta makapamaraig diya, pang ligid lang. Ay, grabe. Bisak panligid ako ah. Ay, pre, why problema na? Napay makuot dire. Aw, kana. Salamat. Kuadong kuha. Salamat kayo, Mare. Oh. Makatarong nagpadagan akong anak. Nya, matos ako ha, kay ulan na. Sige, pre. Mare. Ikaw pa, wa kay mo ha. Tama dahil, no? Mare! Pre, mubalik ra ko. Wa na.